Indulhensya. Ang pulo nga indulhensya gikan sa Latin nga pulo nga indulhentia, nga gikan pod sa pulo nga indulhio, nga nagpasabot og kaluoy o pabor. Sa post-classic Latin, kini nagpasabot pagwagtang sa buhis. Sa balaod sa mga Romano, kini nagpasabot nga paghatag og kagawasan gikan sa pagkabihag o kastigo. Sa theological language, kini nagkahulugan sa kaayo o kaluoy sa Dios. Pero dinhi ang indulhensya nagpasabot sa pagwagtang sa temporal nga kastigo tungod sa sala nga napasaylo na. Mao kini ang extra-sacramental sa pagwagtang sa kastigo sa sala nga napasaylo na pinaagi sa pagkumpisal. Pinagi ni ini nga kahulugan angayon nga timan-an ang mosunod nga mga puntos. Una, diha sa sakramento sa bunyag, dili lang ang guilt of sin ang giwagtang, kung dili ang penalties nga nakadikit sa sala. Sa sakramento sa pagkumpisal, ang guilt of sin giwagtang o usab ang dumalayon nga kastigo tungod sa salang mortal. Apan bisan pa niini, na ay nagpabilin nga temporal nga kastigo nga gikinahanglan sa Dios nung hustisya o kinahanglan nga kini matuman hiining kinabuhia o sa kalibutang musunod sama sa purgatorio. Ang indulhensya nga ihalad sa makasasalang nagbasol magpaabot sa pagwala sa utang samtang ania pa sa kalibutan. Ikaduha, sa sakramento sa pagkumpisal, ang makasasalang nagbasol human nga nakadawat sa absolution gikan sa guilt of sin, libre sa temporal penalty pinaagi sa indulhensya. Ambot ipasabot ang sala na pasaylo sa kinatibuk-an o ang epekto sa sala na wagtang lamang kung nahumana sa nagbasol nga makasasala ang kompletong reparation o pag-uli o sa makabuhi sa kastigo o sa hasol. Ikatulo, ang katagbawan nga gitawag og penitensya nga gihatag sa nagkumpisal sa paghatag sa absolution kabahin kini sa sakramento sa pagkumpisal. Ang indulhensya mao ang extra-sacramental nga mao ang epekto sa pagkumpisal, pagbasol og sakramentong katagbawan. Lahi kini sa gipabuhat nga penitensya sa makasasalang nagbasol sama sa pag-ampo, puasa og paghatag og limos. Pero ang indulhensya anaa sa disposal sa penitente sa merito ni Kristo og sa mga santos. Ikaapat, siya nga nakaginansya sa indulhensya wala nagtanyag sa hinanali nga kagawasan sa iyang obligasyon nga penalty, kung dili gitagaan sa paagi nga makabayad niini. Ang simbahan wala nagbiya sa penitente nga walay kapaingnan sa iyang kalingkawasan sa tanan nga tulubagon. Ang simbahan nagtabang sa penitente nga matuman niya ang iyang obligasyon. Ikalima, sa paghatag sa indulhensya, ang maghatag niini mao ang Santo Papa o Obispo. Sila wala naghatag silang personal nga merito diha sa kagustuhan sa Dios nga ipabuhat sa makasasala. Ang Santo Papa o Obispo milihok sa iyang kapasidad nga naay jurisdiction o autoridad diha sa simbahan nga pinaagi sa espirituhanong bahandi, sila nagkuha sa pamaagi sa kabayaran. Ang simbahan siyang kaugalingon dili ang ultimo nga tag-iya kundi tigdumala sa sobrang kaabudansya sa mga merito. Sa pagbuhat niini, ang simbahan nagatuman sa kagustuhon sa Dios nung kaluoy o ang demanda sa Dios nung hustisya. Ang simbahan karon magadetermina sa kadakuon sa kahimtang uban sa mga kondisyonis nga pagabuhaton sa penitente aron sa pag-angkon sa indulhensya. Ang Santo Papa nga mao ang pinakaulo sa simbahan makahatag sa tanang klaseng mga indulhensya ngadto sa tumutuo o sa lamang ang makahatag sa plenarya indulhensya. Ang autoridad sa obispo nga kaniadto walay limit karon gilimitahan ni Papa Innocente III sa tuig 1215 sa paghatag og usa ka tuig nga indulhensya sa dedication sa simbahan og 40 ka adlaw sa ubang okasyon. Kining indulhensya dili pwede sa kalag nga mipanaw na. Kini nga indulhensya maangkon sa tao nga dili sakop sa diocese pero diha lang sa maong diocese og ubos sa obispo nga naghatag. Ang pare o ang abots o generals
sa mga religious orders dili makahatag og indulhensya kung wala gi-authorize. Sa laing bahin, ang Santo Papa pwede maka-empower sa cleric nga dili pari sa paghatag og indulhensya. Unsa man ang klaseng indulhensya? Una, universal og local indulhensya. Kini nga indulhensya maangkon bisag usa ni ining kalibutan. Ang lokal nga indulhensya maangkon sa usa lang ka lugar. Ikaduha, perpetual og temporaryo. Ang perpetual nga indulhensya maangkon bisag unsang panahona og ang temporaryo pwede lang sa pipila ka adlaw o sulod sa usa ka panahon. Ikatulo, real og personal. Ang real indulgence nakakabit kini sa usa ka butang sama pananglitan sa krusipiho, rosary og medalya. Ang personal indulgence mo kadtong wala nang ginahanglan og paggamit og material nga mga butang o kinigihatag sa usa ka pundok nga katawhan sama pananglitan sa usa ka order of fraternity. Ikaapat, plenary og partial. Ang plenary indulgence mao ang pagtanggal sa tanang temporal punishment tungod sa sala og busa wala na dugang nga pampawala nini didto sa purgatorio. Ang partial indulgence mao ang pagpatuman sa usa ka bahin sa penalty o kini nga bahin gidetermina sumala sa disiplina penitensya sa bag-o pa ang simbahan. Ang pag-ingon nga ang indulhensya sa dakong mga adlaw o tuig nga gihatag nagpasabot og pagpapas sa kastigo sa purgatorio. Ang Dios lamang ang nasayod unsa ang penalty nga nabilin og angay nga bayran og unsa kabug-aton ang kadugayon. Ang ubang indulhensya gihatag sa ngalan sa mabuhi lamang, samtang ang uban gibuhat sa ngalan sa kalag nga bibiya. Ang simbahan nagahatag og indulhensya sa mabuhi nga iyang jurisdiction, pero wala sa jurisdiction sa mapatay o naghimo sa indulhensya nga available kanila pinaagi sa suffrage. Pananglitan, ang simbahan nagpetisyon ngadto sa Dios sa pagdawat sa lihok sa katagbawan o sa pagpamubo sa pag-antos sa mga kalag sa purgatorio. Tungod kay ang simbahan nagproklamar og indulhensya, wala kini nagpasabot nga kini maangkon nga walay paningkamot sa kabahin sa mga tumutuo. Ang nakadawat sa indulhensya na libre sa guilt of mortal sin. Para sa plenary indulgence, ang pagpangumpisal o pagkalawat gikinahanglan, samtang ang partial indulgence dili obligatory ang pagkumpisal. Ang usa ka tawo maghimo og usa ka maayong buhat, pagampo, maghatag og limos ug maghimo og maayong buhat sama sa pagbisita sa simbahan og uban pa nga gikinahanglan aron makadawat og indulhensya. Unsa man ang teolohiya sa indulhensya? Ang mga dili Katoliko nagpasangil nga ang indulhensya mao ang kinatibuk-an nga pagpasaylo sa sala nga nabuhat o kini lisensya pod sa paghimo og dugang mga sala. Og sila nga tarungan nga ang kondisyon aron maangkon ang indulhensya mao ang bayad og kwarta nga ihatag sa pari. Kini nga pasangil usa ka bakak og usa ka pagbutang-butang. Ang indulhensya mao ang pagwagtang sa tubangan sa Dios og temporal punishment tungod sa sala din ang sala na pasaylo na diha sa sakramento sa pagkumbisal o pinaagi sa lihok sa paghinulsol nga gihatag sa competent ecclesiastical authority of the Church, treasury of merits. Ngadto sa mabuhi pinaagi sa absolution o sa mga patay pinaagi sa suffrage. Gitawag kini nga temporal tungod kay kini mulungtad ni ining kalibutana o sa sunod. Kini mulungtad sa usa ka panahon o kini lahi kay sa dumalayong kastigo sa impyerno din ang matagrabe nga sala na ay kastigo. Ang panudlanan sa merito nga usahay gitawag nga panudlanan sa katagbawan o panudlanan sa simbahan mao ang sobrang kaabundansya tinubdan sa mga merito o katagbawan ni Kristo nga labaw sa panginahanglan sa kaluwasan o dugang pa ni ining naghinubrang merito o katagbawan ni Birhen Maria o mga santos. Nining panudlanang merito sa simbahan, ang Santo Papa naghatag og indulhensya. Ang Diyos tigmugna og sa Ginoo sa universidad. Walay balaod sa hustisya nga mulabaw pa sa iyaha. Ang Diyos mao ang supreme norm. Siya ang hustisya. Ang Diyos nagpakita sa hustisya
og isip huwis, wala siya nagpakita og partiality. Sumala sa Roma Kapitulo 2 versikulo 11, kay ang Dios walay pinalabi. Siya nagaganti sa mga maayo og nagkastigo sa mga rotan. Ang pagpremyo sa maayo og pagkastigo sa rotan dili lamang kay kini trabaho sa Dios ng hustisya, pero usab mao ang lihok sa kaluoy sa mga siya nagganti nga dili masukod og nagkastigo sa mga makasasala. Mateo Kapitulo 19 versikulo 29, og ang matag usa nga nagbiyag mga balay o mga igsoong lalaki o mga igsoong babae o amahan o inahan o mga anak o kayutaan tungod sa akong ngalan, magadawat og usa ka gatos ka pilo og magapanunod sa kinabuhing dayon. Ang kapasayloan sa sala dili lamang kay kinilihok sa kaluoy, pero usab lihok sa hustisya, og ang Dios nagdemanda sa mga makasasala og pagbasol og pagbayad. Pananglitan, si Hari David nakasala batok sa Ginoo, pinagi sa pagpatay kang Uriah nga Hitihanon tungod kay sa nagtinguha sa asawa ni Uriah nga mao si Bathsheba. Si David nagbasol sa iyang sala sa tubangan ni propeta Nathan og ang Dios nagpasaylo kaniya. Pero ang Dios nagdemanda sa kinabuhi sa anak ni David isip bayad sa iyang kasalanan sa Dios. Kaduhang Samuel Kapitulo 12 versikulo 13 hangtod 18. Og si David miingon kang Nathan, ako nakasala batok sa Dios. Og si Nathan miingon kang David, ang Dios usab nagpapa sa imong sala, ikaw dili mamatay. Bisan pa niya na tungod kay niining buhata, ikaw naghatag og dakong hinungdan sa mga kaaway sa Dios sa pagpasipala, ang bata usab nagmataw mamatay gayud. Og si Nathan milakaw ngadto siyang balay, og ang Dios naghampak sa bata nga gianak sa asawa ni Uriah kang David, o kini nagmasakiton sa hilabihan. Busa si David nagpakiluoy sa Dios alang sa bata, og si David nagpuasa og misulod og mihigda sa tibuok nga gabii sa ibabaw sa yuta. Og ang Dios mingon kang Moses og kang Aaron, og ang mga ansyano sa iyang balay mingbangon og mingtindog sa tupad kaniya aron sa pagbangon kaniya gikan sa yuta. Apan siya wala bumuot, ni mukaon siya og tinapay uban kanila. Og nahitabo sa ikapito kaadlaw ang bata namatay, og ang mga sulugoon ni David nahadlok sa pagsugilon kaniya nga ang bata patay na. Kay sila miingon, aniya karon samtang buhi pa ang bata, kita mingsulti kaniya, og wala sa mamati sa atong tingog. Pagkadako ang pagsakit sa iyang kaugalingon, kung siya suginlan nato nga ang bata patay na. Sa atong gibasa, si David nakasala. Apan bisan kung siya gipasaylo na, pero siya nag-antos gihapon sa kastigo. Si Adan ug Siba usa-usab ka ehemplo sa kamaturan. Ang Dios nagpasaylo sa ilang sala nga malapason, pero nagkastigo sa taas nga panahon sa katumanan. Mao gihapon ang kang Moises ug Aaron, din ang ilang masala gipasaylo nga mao ang gamay nga pagsupak sa Dios ng kasuguan. Pero silang duha gikastigo pinaagi sa wala paghatag kanila sa kalipay sa pagsulod sa yutang saad. Numero Kapitulo 20 versikulo 12. Ang Dios miingon kang Moses og kang Aaron, tungod kay wala ka mumutuo kanako aron sa pagbalaan kanako sa mga mata sa mga anak sa Israel, tungod niya na dili ninyo igasulod kini nga katilingban sa yuta nga akong gihatag kanila. Numero Kapitulo 20 versikulo 23 hangtod 24. Og ang Dios nagsulti kang Moises og kang Aaron didto sa bukid sa Hor sa mga utlanan sa yuta ni Edom nga nag-ingon, si Aaron pagkapaipunon sa iyang katawhan kay dili sa makasulod sa yuta nga akong gihatag sa mga anak sa Israel, tungod kay namasukihon kamo sa akong pulong sa mga tubig sa Meriba. Ang kastigo nga gimbutan sa Dios para sa mga makasasala dili lamang pinaagi sa pagtubo o pagpahimangno, kung dili usab kastigo sa mga insulto nga gihatag nila sa Dios. Muhimo kita o mga bayad sa atong dili mapasalamaton ngadto sa Dios. Kung kini nga katagbawan ngadto sa Dios ng hustisya wala na buhat nining kalibutan, kini pagabuhaton bisan ngadto sa katapusang sinsilyo sa paglinis sa kalayo sa purgatorio. Mao kini ang hubad sa mga pulong ni Jesus sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 25.
Pakihigala dayon sa imong magsusumbong, samtang nagakuyog pa kamo sa dalan, padulong sa hukmanan. Kay tingali unya hinuon, itugyan ikaw sa imong magsusumbong, ngadto sa maghuhukom, og ang maghuhukom, magatugyan kanimo, ngadto sa bantay, og ibanlod ikaw sa bilangguan. Ang katapusang epekto sa maayong buhat mao ang pagtanggal sa sala nga nabuhat og ang kabililhon sa maayong buhat mulabaw sa atong utang ngadto sa Dios. Ang Dios nga usa ka huwis mo lamang ang makadetermina sa kabug-aton sa maayong buhat. Atong hisgutan ang biblical principle sa indulhensya. Unang biblical principle, ang resulta sa sala diha sa kalala og kastigo. Kung ang tao nakasala, siya responsable niini sa kalala o kastigo. At ang basahon ang Isaiah Kapitulo 1, versikulo 18. Umari kamo karon og usahan ta paghusay, nag-ingon ang Dios. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa nibi. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Salmo Kapitulo 54, versikulo 4. Aniya karon ang Dios mao ang akong magtatabang. Ang Ginoo nagauban kanila nga nagasapnay sa akong kalag. Ang epekto dili lamang ang kalala pero ang pag-angkon sa kastigo. Isaiah Kapitulo 13, versikulo 11. Og pagasilutan ko ang kalibutan tungod sa ilang pagkadautan, og ang mga taong dautan tungod sa ilang kasalanan, og pahunungon ko ang pagkamapetason sa mga palabi-labihon, o pagapaubson ko ang pagkamapahitason sa mga taong makalilisan. Ang Biblia naghisgot nga ang guilt mikapot sa atong kalag. Isaiah Kapitulo 1, versikulo 18, umari kamo karon og usahon ta paghusay, nag-ingon ang Dios. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa nibi. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Nining guilt o kalala nga mitapod sa atong kalag na ay mga teksto nga naglarawan sa pasaylo nga paglinis o kahimtang sa kalag nga napasaylo limpyo og putli. Salmo Kapitulo 51, versikulo 4 ug 9. Bato kanimo lamang nakasala ako, og nabuhat ko ang dautan sa imong pagtan-aw, aron ikaw pagailhon nga matarong sa diha nga ikaw magasulti, og pagailhon nga ulay sa diha nga ikaw magahukom. Tagua ang imong naong gikan sa akong mga sala, og palaa ang tanan kong mga kasalanan. Ang atong naangkon dili lamang ang pagka-guilty, apil na dinhi ang liability sa kastigo sa diha nga kita nakasala. Isaiah Kapitulo 13, versikulo 11. Og pagasilutan ko ang kalibutan tungod sa ilang pagkadautan, og ang mga taong dautan tungod sa ilang kasalanan, og pahunungon ko ang pagkamapitason sa mga palabi-labihon, og pagapaubson ko ang pagkamapitason sa mga taong makalilisan. Bisan ang gamay nga sala naay kastigo. Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 14. Hukman sa Dios ang tanantang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o dawtan. Ikaduhang biblical principle, ang kastigo temporal og eternal. Ang Biblia nagpadayag nga ang ubang kastigo dumalayon hangtod sa kahangturan, pero ang ubang kastigo temporal. Kining dumalayon nga kastigo gisgutan diha sa Daniel Kapitulo 12, versikulo 2. Og ang daghang kanila nga nangatulog sa bug sa yuta mahigmata, ang uban ngadto sa walay katapusang pagtamay. Ang kasagaran nakasentro sa dumalayon nga kastigo, kay kini mao ang pinakaimportante. Pero ang kasulatan nagpadayag sa temporal nga kastigo o kini tinuod o ato kining masubay sa unang sala sa katawhan. Genesis Kapitulo 3, versikulo 16, nag-ingon siya sa babae, pagadaghanon ko sa labihan gayod ang imong mga kasakit ug ang imong mga pagpanamkon, og sa may kasakit ikaw mga panganak og mga anak, ug ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana, og siya magabuot kanim. Ikatulo nga biblical principle, ang temporal nga kastigo magpabilin bisan ang sala gipasaylo na. Kung ang tao naghinulsol, ang Diyos magtanggal sa sala. Daniel Kapitulo 1, versikulo 18. Og sa tapo sa mga adlaw nga gitudlo sa hari,
aron sila pagadad-on kaniya. Ang prinsipe sa mga eunuko midala kanila sa tubangan ni Nabucodonosor. Kung ang tao naghinulsol, ang Diyos magtanggal sa dumalayong kastigo. Roma Kapitulo 15, versikulo 9. Og aron ang mga hintil managhimaya sa Diyos tungod sa iyang kaluoy, ingon sa nahisulat, busa kanimo, magadayeg ako taliwala sa mga hintil, o mag-aawit ako sa paghimaya sa imong ngalan. Atong basihan dinhi mao si Nathan, nga propita, nga nagkomprontahi kan David. Kaduhang Samuel, Kapitulo 12, versikulo 13 hangtod 14, og si David miingon kang Nathan, ako nakasala batok sa Diyos. Og si Nathan miingon kang David, ang Diyos usab, nagpapa sa imong sala, ikaw dili mamatay, bisan pa niya na, tud kay ni ining buhata, ikaw naghatag og dakong hinungdan sa mga kaaway sa Diyos sa pagpasipala. Ang bata usab, nagmataw, mamatay gayud. Ang Diyos nagpasaylo kang David, pero si David mag-antos gihapon sa pagkawala siyang anak o sa ubang mga kastigo. Kaduhang Samuel, Kapitulo 12, versikulo 7 hangtod 12. Og si Nathan mingon kang David, ikaw mao ang tao, kini mao ang ipamulong sa Diyos, ang Diyos sa Israel. Ako nagdihog kanimo nga hari sa ibabaw sa Israel, og ako nagluwas kanimo gikan sa kamot ni Saul. Og ako naghatag kanimo sa balay sa imong agalon, og ang mga asawa sa imong agalon diha sa imong sabakan, og maghatag ako kanimo sa balay sa Israel og sa Huda. Og kung kining jutay ragyod pun-an ko pa unta ikaw niini og ni anang mga butanga. Ano nagtamay ka sa pulong sa Dios sa pagbuhat niya ng dautan sa iyang mga mata? Ikaw nagsamad kang Uriah, ang Hitihanon, pinagi sa pinuti, og nagkuha siyang asawa aron maimong asawa, og ipatay mo siya pinaagi sa pinuti sa mga anak sa Amon. Busa karon ang espada, dili mo bulag gikan sa imong balay, tungod kay ikaw nagtamay kanako og nagkuha sa asawa ni Uriah, ang Hitihanon, ron imong maasawa. Sa ingon ini namulong ang Dios, aniya karon ako mo patindog og datan bato kanimo gikan sa imong kagalingong balay, og ako magakuha sa imong mga asawa sa tubangan sa imong mga mata, og ihatag ko sila ngadto sa imong silingan, og siya muhigda tipon sa imong mga asawa diha sa dayag ni ini nga adlaw. Kay ikaw naghimo ni ana sa tago, pagabuhaton ko kining butanga sa tubangan sa tibok nga Israel og sa tubangan sa adlaw. Ang mga protestante nakaamgo niini nga samtang si Jesus nagbayad sa presyo sa atong kasalanan sa tubangan sa Dios, wala gilibre sa atong obligasyon sa pag-uli o pag-ayo sa atong gibuhat. Ilang gidawat nga kung ikaw mangawat og sakayan, dili igo ang paghinulsol sa sala nga nabuhat. Kinahanglan nga iuli ang nakawat. Ang Diyos nagpasaylo, pero wala din nagpasabot nga libre na ta sa obligasyon sa pag-ayo o pag-uli sa kadaot nga nahimo. Ang ikaapat nga biblical principle, ang Diyos nagpanalangin sa ubang mga tao isip ganti sa ban. Si Jesus nag-ayo sa paralitiko o nagpasaylo sa iyang mga sala sa diha nga iyang nakita ang pagtuo sa iyang mga higala. Mateo Kapitulo 9, versikulo 1 hangtod 8, og sa nakasakay si Jesus sa sakayan sa mitabok og miabot sa iyang kagalingong lungsod. Og tan-awa ilang gidala kaniya ang usa ka paralitiko nga naghay-ad sa duyan, og sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig sa miingon sa paralitiko, anak, salig, ang imong mga sala gipasaylo na. Og tan-awa, dihay mga eskriba nga nag-ingon sa ilang kaugalingon, nagapasipala kining tawhana. Apan sa nasara ni Jesus ang ilang mga hunahuna sa miingon kanila, nganong nagahuna-una man kamog daotan diha sa inyong mga kasing-kasing? Kay hain ba'y labi pang masayon? Ang pag-ingon ba, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon ba, bumangon ka o paglakaw? Apan aron mahibalo kamo nga ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala, niini miingon siya sa paralitiko, bangon dad-a ay maghigdaan o pumauli ka. O sa mibangon o mipauli sa iyang balay. Sa pagkakita niini sa mga panon sa katawhan, sila nangahadlok o nanagdaig sa Dios nga nakahatag sa maong kagahom ngadto sa mga tao. Kung ang Dios nagpanalangin sa tao isip ganti sa ban, usay ang panalangin gihatag aron sa pagpakunhod sa temporal nga kastigo.
Pananglitan ang Diyos nagsaad kang Abraham, nga kung siya makakita sa pipila ka mga taong tarong sa Sodoma, yang salbaron ang syudad sa temporal nga pagkagunob, tuod lamang sa pipila nga matarong. Genesis, Kapitulo 18, versikulo 22 hangtod 32. Unya ang mga tao mitipas gikan didto og nagpaingon sa Sodoma, apan si Abraham nagtindog pa atubangan sa Dios. Og miduol si Abraham og miingon kaniya, pagalaglagon mo ba usab ang mga matarong uban sa mga dautan? Tingali kaha nga adunay kalim-an nga mga matarong sa sulod sa syudad, pagalaglagon mo ba di ay? Og dili mo pagasayluan ang dapit tungod sa kalim-an nga mga matarong nga nasa sulod diini? Halayo kanimo ang pagbuhat sa ingon niana, nga patkin mo ang mga matarong uban sa mga dautan, o nga sa ingon niana ang mga matarong mga sama sa mga dautan. Kana halayo kanimo. Dili ba ang maghuhukom sa tibuok kayuta magabuhat sa matarong? Og miingon ang Dios, kung mahikaplagan ako sa Sodoma nga kalim-an nga mga matarong sa sulod sa syudad, pagasayluan ko kining tibuok nga dapit tungod kanila. Og si Abraham mitubag og miingon, ani akaron ako nangako sa pagsulti sa akong Ginoo, bisan ako nga abog og abol lamang. Tingali kaha ang kalim-an nga mga matarong makulangan og 5. Pagalaglagon mo ba kadto tungod ni adtong 5 nga nakulang sa tibok nga syudad? Og mitubag siya, dili ko paglaglagon kadto kung adunay kapatan og 5. Og miusab pa siya sa pagsulti kaniya og miingon, tingali may hingkaplagan didto nga kapatan, og mitubag siya, dili ko pagabuhaton kini tungod lamang sa kapatan. Og miingon siya, dili unta masuko ang akong Ginoo o ako magasulti. Tingali kaha nga didto may makaplagan nga katluan. Og mitubag siya, dili ko pagabuhaton kini kung didto'y adunay makaplagan nga katluan. Og miingon siya, ani akaron nga nangako ako sa pagsulti sa akong Ginoo, tingali kaha may makaplagan didto nga kawhaan. Mitubag siya, dili ko pagalaglagon kadto tungod sa kawhaan. Og siya miingon, dili unta masuko karon ang akong Ginoo, og magasulti lamang ako sa makausa. Tingali kaha may hikaplagan didto nga napulo. Mitubag siya, dili ko pagalaglagon tungod sa napulo. Lahi nga teksto, Unang Hari, Kapitulo 11, versikulo 11 hangtod 13. Busa ang Dios, miingon kang Solomon, tungod kay kini imong nabuhat, og ikaw wala makatuman sa akong tugon, og sa akong kabalauran, nga akong ginasugo kanimo, sapagkat tinud gisiyon ko ang gingarian gikan kanimo og ihatag ko kana sa imong ulipon. Bisan panini sa imong adlaw dili ko kana himuon, tungod lamang kang David nga imong amahan, apan gisiyon ko kini gikan sa kamot sa imong anak. O galing dili ko gisiyon ang tibok gingharian, apan mohatag ako og usa ka kaliwat sa imong anak, tungod kang David nga imong amahan, og tungod sa Jerusalem nga akong gipili. Ang mga Hudiyo gipili nga gimahal sa Dios tungod sa ilang mga katigulangan. Roma Kapitulo 11, versikulo 28 hangtod 29. Labot sa maayong balita sila mga kaaway sa Dios alang sa inyong kaayuhan, apan labot pa sa pagpamili niya sila mga pinalangga alang sa pahinungdan sa ilang mga ginikanan, kay ang mga gasa o ang pagtawag gikan sa Dios dili mabakwi. Ang ikalimang biblical principle, ang Diyos nagtanggal sa temporal nga kastigo pinaagi sa simbahan. Ang Diyos nagagamit sa simbahan sa pagtanggal sa temporal nga kastigo pinaagi sa sakramento sa pagkumbisal. Din ang mga Kristiyanos matubang sa temporal nga kastigo isip disiplina sa Diyos o panginahanglan sa pagbayad sa kadaot sa sala nga nahimo. Sa bag-o pa ang simbahan, ang penalty usay bugat para sa dagkong mga sala sama sa apostasya, pagpatay, pagpalaglag, o ang penalty mulungtad sa mga katuigan. Pero karon ang simbahan bila nga pwede pamub-an ang temporal penalty, pinaagi sa pagpahalipay sa Dios, pinaagi sa relisyong nga buhat o charitable acts, sama sa pagbisita sa mga masagiton o mga piniriso nga nagpadayag sa kasubo o sa mga kaikag sa pagbayad sa kasalanan. Ang simbahan miila nga ang kadagayon sa temporal punishment kamub-an pinaagi sa pag-apil sa bang mga tao nga nagpahalipay sa Dios. Mateo Kapitulo 9, versikulo 8, sa pagkakita ni ini sa mga panon sa katawhan,
sila nang hadlok o nanagdaig sa Dios nga naghatag sa maong kagahom ngadto sa mga tao. Juan Kapitulo 20, versikulo 21 hangtod 28, og si Jesus mingon kanila pag-usab, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Maingon nga gipadala ako samahan, mo man usab, igapadala ko kamo. Og sa nakasulti na siya niini, gayoy pa niya sila sa iyang gininhawa og mingon kanila, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kinsa ganing mga sala ang inyong pasayloon, kini pagapasayloon. Kinsa ganing mga sala ang inyong pahawiran, kini pagahawiran. Usa sa naplugduha nga mao si Tomas, nga ganlan ang kaluha, wala miuban kanila sa pagtungha ni Jesus. Busa gisugidlan siya sa ubang mga tinun-an nga nag-ingon, nakita namo ang Ginoo. Apan sa mingon kanila, gawas ko makita ko ang inagian sa malansang diha sa iyang mga kamot, og ikapasulod ko ang akong tudlo diha sa inagian sa malansang, og ikapasulod ko ang akong kamot diha siyang kilid, diligid ako motuo. 8 kaadlaw tapos nini, ang iyang mga tinun-an didto na usab sa sulod sa balay, og si Tomas uban kanila. Ang mga pultahan tinakpan, apan si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala og mingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Og siya mingon kan Tomas, ihikap dinhi ang imong tudlo og tan-awa ang akong mga kamot. Ambi ang imong kamot og ipasulod kini sa akong kilid. Ayaw na ni anang pagkadili matinuuhon. Hinunua magmatinuuhon ka. Og si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Kung si Kristo naghatag sa mga ministro sa abilidad sa pagpasaylo sa kastigo sa malantarong sala, siya nagsaad siyang simbahan sa gahom sa paghiskot ug sa pagtugot. Mateo Kapitulo 18, versikulo 18. Sa pagkatinuod, magingon ako kaninyo, nga bisan unsa inyong pagabuhaton dinhi sa yuta, didto sa langit magailuhon kini nga binugkos. Og bisan unsa inyong pagaluagan dinhi sa yuta, didto sa langit pagailuhon kini nga linuagan. Nining puntuha ang gahom sa pagtugot o paghugot, nag-apil na dinhi ang disiplina sa simbahan, o nining disiplina, nag-apil na dinhi ang pag-administrar o pagtanggal sa temporal nga penalties sama sa pagdili kanila sa pagdawat sa mga sakramento. Busa ang gahom sa pagtugot o paghupot, nag-apil na dinhi ang pag-administrar sa temporal penalties. Ang ikaunom nga biblical principle, ang Diyos nagpanalangin sa mga patayng Kristiyanos isip ganti sa mabuhing Kristiyanos. Sa sinugdan, ang simbahan nagaila sa kamhinungdanon sa pag-ampo sa mga patay, aron adunay hinanali ang pag-adto sa langit pinaagi sa purgatorio. Ang simbahan nagaila o nagatudlo nga ang indulhensya sa kanunay naga-apply sa mga patay pinaagi sa mga pag-ampo. Ang kostumbre sa pag-ampo para sa mga patay dili kini restricted sa Katolikong pagtuo lamang. Ang mga Hudyo nagbansay usab sila sa pag-ampo sa mga patay. Kung ang Hudyo namatay, ang mga buhi nga nagmahal nagaampo kaniya o gitawag nila kini og mourner's kadis. Sulod sa 11 ka bulan, gikan siyang pagkamatay alang sa paglinis sa kalag. Sa Karaang Testamento, si Juda Maccabeo nakagita sa mga lawas sa mga sundalo nga namatay, uban silang patutoong mga amulets panahon sa gira. Si Juda ug ang iyang mga katawhan nagaampo nga nangamuyo nga ang ilang mga sala nga nahimo pasayloon. Kaduhang Maccabeo, Kapitulo 12, versikulo 42 hangtod 46, og nangamuyo sila kaniya nga papason unta sa hingpit kining salaa. Unya ang bantugang si Judas nag-awhag sa katawhan sa paglikay sa sala kay sila mismo nakakita man unsa ang natabo di adtong mga tawhana nga nagpakasala. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao o mikabat og 2,000 ka salapi nga plata og ipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo nining hamili nga butang tud kay nagtuo siya sa pagabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta ka butang nga binuang og walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Nining malig-on og Dios nun nga hunahuna nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Tungod nining malig-on og Dios nun nga hunahuna nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga kahibulungan.
Si Judas nag-andam o usa ka halad aron makalingkawas ang nangamatay sa ilang mga sala. Si Juda wala nag-ampo sa mga patay, pero naghatag siya og katilingbanong lihok aron sa pagpakunhod sa temporal penalties o indulhensya ug kining gi-apply ngadto sa mga patay pinaagi sa pagampo. Kining indulhensya mokonekta sa pulo nga expiation. Si Protestant scripture scholar Leon Morris nag-ingon nga ang expiation is making amends for a wrong. Kini nga kalugan pareha sa The Wycliffe Bible Encyclopedia nga nag-ingon, the basic idea of expiation has to do with reparation for a wrong, the satisfaction of the demands of justice through paying a penalty. Kung hitungod sa maluntarong epekto sa sala, si Kristo lamang ang makaamin o makarepair. Pero bisan kung ang Diyos lamang ang makaamin o makapabalik, walay igong katagbawan nga mahimo sumala sa Salmo Kapitulo 49, versikulo 7 hangtod 9. Walay bisan kinsa kanila nga makahimo sa bisan unsang paagi sa pagbawi sa iyang igsuon, ni magahatag sa Dios sa usa ka tumbas alang kaniya. Kay ang pagtubo sa ilang makinabuhi bililhon man o kini mapakya sa gihapon. Nga siya magkinabuhi sa kanunay, nga siya dili gayod makakita sa pagkadunot. Roma Kapitulo 11 versikulo 35, o kinsabay nakahatag kaniyang gasa aron kaulian siyang balos. Pero wala pod ni nagpasabot nga di ta makaamin o makahimo sa pagrepair sa epekto sa kasalanan. Pananglitan kung adunay mangawat og butang, iya gyud nang iuli. Kung ang tao nakadawat sa kadungganan, sa makahimo og publikong pagkorehir. Kung sa nakadawat og butang, yang bayran ang nawala o nadaot. Kining tanan nga paagi, din ang tao makahimo og parcel nga pag-amen. Excellent biblical illustration nga ang tao makahimo og temporal amendment bisan dili eternal atonement, diin si Kristo lamang ang adunay kapasidad. Bisan dili external atonement, diin si Kristo lamang ang kapabol. Nakahimo para sa sala pinagi sa buhat sa kaluoy o pagkasumusunod.